Mayong hapon mga kaigsuonan, kay hapon man dinhi gihimo nato kining live streaming ug nalipay ako nga makig-uban usab kaninyo sa pagpamalandong sa iyang balaang mga pulong ining atong programa, Biblia ang pasultihon. Ikilipay na kog dako ang oportunidad nga gihatag sa Ginoo nga atong matun-an sa halalom pagyud ang iyang balaang mga pulong, ang pagdiskubre sa kamatuoran. Tungod kay karong mga panahon na, daghan na kayo ang magwawali nga nagtudlo og dili mao nga kamatuoran. Ang uban nagtudlo half truth, half lie. Ang itudlo, katunga, tinuod. Ang katunga, bakak. Unya, napoy nagtudlo og ilad, pangatik. Dili mo gamit sa Biblia. Mo gamit og mga libro aron pagpamatuod kuno sa iyang kamatuoran nga gitudlo. Ang uban, polluted truth. Kamatuoran sa gulan o gamay nga bakak. Mao nga atong gimugna kini atong programa, Biblia ang pasultihon, tungod kay atog yung tun-an kung unsay gipadayag sa Biblia. Unsay gisulti sa Biblia mahitungod niining usa ka partikular nga doktrina. Mahinungdanon nga mga doktrina o pagtulunan nga maoy magdala kanato didto sa kaluwasan. Nag-ingon ang Juan 8:32, mahibaw kamos kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. You will know the truth, and the truth will set you free. Mao nga, uban ni ako ninyo mga igsuon sa pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Mahitungod dining atong pagtuo. Yatong unang broadcast akong gisulti kaninyo nga mahinungdanon kayo kining pagdiskubre sa kamatuoran. O ako nagampo nga makakatun gyud ta niining maong kamatuoran. Something that will lead us to eternal hope, eternal life in Christ Jesus. Mao'y bugtong pangandoy nako nga nining atong programa. Maangkon ninyo, maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan pinaagi nini maong programa. Kadtong wala pa makakaplag niini. Kagahapon atong gihisgutan kining mahinungdanon kayong pangutana. Unsa may buhaton nako aron ako maluwas? Mga buhat 16:30. Unya ato ning tugutan unya nga atong tubagon, pero akong gitanaw usa ang mga tubag sa mga tao nga nagdahom nga ang ilang pagtuo sakto na. Ang ilang pagtuo mauna. Gahapon atong gihisgutan nga daghan unya ang maulawan sa adlaw sa katapusan tungod kay nagdahom sila nga makasulod sila sa gingarian sa langit, apan di ay gihinginlan sila sa atong Ginoo. Ngano man, tinuod may mga relihiyon, aktibo sa mga aktibidades sa atong relihiyon, sa atong tinuuhan. Pero ang problema, nagkinabuhi diha sa kasalanan. Nagpadayon sa kinabuhing dautan. Ug busa atong natun-an kagahapon, nagihinginlan sila sa Dios. Mga igsoon, unang punto ang kamatuoran na hibaw-an nato kagahapon sa atong broadcast. Ang tao nga may relihiyon apan magpabilin sa kinabuhing makasasala, kinabuhing dautan, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Maunay ngilngig og sakit nga kamatuoran nga atong ipadayag kagahapon. Sumala sa atong natun-an, Mateo Kapitulo 7, 21, 22 o 23.
Kay di ay ang giingon sa Biblia, makadawat lang kita og kaluoy, makadawat lang kita sa iyang grasya, sa iyang kapasayloan kung kita andam mutalikod sa atong dautan nga mga dalan, sa atong dautan nga mga nahuna, ug mobalik kita ngadto sa Dios. Ora gyud ni ang gisulti sa iyang balaang mga pulong. So karong hapon ang atong pagpamalandong, mas moingon ako nga mas gipaladman pagyud nato. Kay ato karong tan-awon ug tukion diri sa balaang kasulatan, mga igsuon, nga naay mga tao nga buutan kayo, maayo kayo ang ilang pagkinabuhi. Naay relihiyon, maayo kayo ang ilang pagkinabuhi, mga taong Dios nun o buutan, o sa atong tanaw, kini mga tawhana, 100% sigurado na yuning maluwas o malangit tungod kay lagi relihiyoso nga mga tao. Sumala sa ato unyang tunan ug atong basahon diri sa mga pulong. So atong tanaw na kini karong hapon sa atong pagpamalandong ni iyang balaang mga pulong. Uban ni ako ninyo diha sa inyong mga Biblia, diha sa libro sa mga buhat, kapitulo 10. Magsuod kita og basa sa bersikulo 1 unya bersikulo 2. Kung naa kamoy mga Biblia, basahan ninyo uban ako. Kung wala, ilista kini og tun-i unya kung human sa atong programa. Kung unsa gining klaseng tawhana ni, kung unsa gyud ang iyang kinabuhi. Atong tanawon kining istorya sa kinabuhi sa usa ka tawo nga niya sa kapitulo 10 bersikulo 1 ug 2. Atong basaon nagiyon niya mga pulong. Og didto sa Cesarea may usa ka lalaki nga ginganlan si Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhan nga gitawag panon nga Italianhon. Unya, siya maoy usa ka taong masimbahon, bersikulo 2. Ug uban sa iyang tibuok panimalay, siya mahadlukon sa Dios. Naghatag og daghang limos ngadto sa mga tao ug nagampo kanunay sa Dios. Sa akong pagtan-aw nining kinabuhi nining tawhana si Cornelio, usa siya ka kapitan sa kasundaluhan nga gitawag og panon nga Italianhon, og usa ka tawo nga buutan. Adunay 4 ka mga butang nga magpamatuod nga kining tawhana, buutan gyud, og sigurado gyud siguro malangit na ni. Kay sukuhay manik sa atong natunan ni atong milabay na atong broadcast. Kato may relihiyon pero nagpadayon pagbuhat sa iyang dautan nga mga binuhatan. Pero kini may relihiyon, buutan pagyud. Buutan 4 ka butang ang ato makita sa kinabuhi. Una, usa ka taong masimbahon. Masimbahon. Sa ato pa, relihiyoso kayo nga tao ni. Dili ni matawag og masimbahon kung once a year ani nga mosimba, dili. Sa ato pa kanunay nimo kining makita diha sa simbahan kay lagi masimbahon. Sa maranga naidaghan nato karong mga kaila nga kada Domingo kadlawon tuan na unya og naapay laing simba sa midweek o tunga sa semana, naagyud makita nimo kanunay kay lagi masimbahon. Ikaduha, kining tawhana nag-ingon, uban sa iyang tibuok panimalay, mahadlukon sa Dios. God-fearing. Uy, kanindot ining tawhana. Kanindot ining tawhana, uban ang iyang pamilya, mahadlukon sa Dios. Karong mga panahon na, daghang mga tao, nahadlok lang kang Duterte. Kini mga involved sa illegal nga mga activities, mga sindikato, nahilom og kadiyot. Nahilom og kadiyot. Nga naman hadlok sa atong mahal nga presidente. Nahadlok. Hibaw naman mo ka ng manulti ng atong presidente. Mao na nga hadlok. Pero ambot og dili na si President Duterte ang mangulo sa atong nasod. Mubalik gyapon ni sa ilang dating gawi. Daan nga binuhat kay nahadlok lang ni sa presidente nga isog. Ang uban hadlok las pulis. Makakita ganing pulis o murag nakakitag abat.
Dayog si Bat kay nahadlok. Hadlok sa mga sundalo o mga law enforcers. Kay nga naman, involved sa mga illegal activities. Pero kining tawhana si Cornelio o ang iyang tibok panimalay, mahadlukon sa Dios. Ikaduha nga makita nga maayong kinabuhi ni Cornelio. Ikatulo, nag-iingon na Biblia, naghatag og daghang limos sa mga tao, dili gamay. Daghang limos sa ato pa, very generous man. Pagkanindot ining tawhana, di ka maulawan mo doon inig mga yung tabang, kay muhatag yun ni og limos sa mga kabus. Nabay karoy mga tao nga og pangayuan gani sa mga makililimos, muhatag man pero singhagan ka. Dihay ka usa nakakita ako, nagpalit ko diha sa usa ka tindahan, dunay makililimos nga hapit ida kalakaw, midol sa usa ka babae nga daapo dito niya, kinimbayhana akong tanaw, murag sapian gyud dili siguro ordinary nga pagka tao ni kay daghan kanindot kayong iyang mga alahas. Puno sa mga jewelries ang iyang liog, iyang mga ang dalunggan, iyang mga tudlo na mga singsing nga mga mahalon akong tanaw. Pero sining miduol kining tao nga, ma'am, mangayo ko gamay tabang, ma'am. Nikuha atong G's nga gaan. Kato bitong G's tabos nga gaan. Gilabay, gibundak sa simento. Oh, punita! Luoy kay kung nagtanaw niya tumakililimos. Niya, ni tanaw man ko niya ni, lingin ako tumakililimos. Ingon siya, sir, gusto pa yun kong mabuhi, sir. Haskan yung magikumot akong kasing-kasing. Si Cornelio, dili ingon niya na. Nag-ingon na Biblia, nagahatag siya og daghang limos ngadto sa mga tao. Mahinatagon. Very generous person. Ikaapat, nag-ingon na Biblia, nag-ampo kanunay sa Dios. Nag-ampo kanunay sa Dios. Sa ato pa prayerful. Igsuon, kung imong tanawon sa atong pagtanaw lang sa atong standard, sa atong sukdanan sa pagka-Diyos nun, kining tawhana pasado 100%. Kining tawhana siguradong malangit, maunay atong hunahuna. Bisag kinsay mo tanaw, gawas lamang kung ikaw nakabasa, nakasusi sa barang kasulatan, moingon ka yun kining tawhana, ang iyang kinabuhi. Hingpit. Mauni ang mga taong angayan malangit. Mauni ang mga taong siguradong maluwas o matog langit. Pero mahibulong ko ba? Nahibulong ko kung imong padayonon kini pagbasa atong padayonon. Tanawa, versikulo 3, nag-ingod ang iyang mga pulong. Og sa maikatulo ang takna sa hapon, iyang nakita sa tinaw gayod diha sa pananaw ng usa ka manulunda sa Dios nga misulod og miingon kaniya, Cornelio. Sa ato pa samtang nagaampo si Cornelio, nagpakita ang usa ka manulunda sa Dios. O nagpakita ang usa ka anghel diha sa iyang pagampo. O nakita sa iyang pananawon. Ugo niya, mingon ang anghel, Cornelio. Versikulo 4, kapitulo 10, og siya mitutok kaniya uban sa kalisag og miingon, unsa man unta, Senyor? Og siya mitubag kaniya, ang imong mga pagampo og mga paglimos misulbong sa itaas aron mahimong handumanan diha sa tubangan sa Dios. Mga igsoon, kada diyang magbuhat ang mayo, no? Musulbong sa itaas og tan-awon ka na sa Dios. Makita ka ng ato mga buhat nga maayo sa pananaw sa Dios. Mo nga unta mangutana ta kun ako'y buhatag og limos ngadto sa mga kabos. Mahimuot ba ka ang Dios sama kang Cornelio? Kay kining iyang paghatag og tabang hinabang sa mga pobre, sa mga tao nagkinahanglan ingon dito, misulbong didto sa itaas aron mahimong handumanan diha sa Dios. Sa ato pa gihandom sa Dios ang mga buhat nga sama niini, ang iyang pagkamahinatagon, ang iyang pagkamatinabangon. Nindot kayo nga prinsipyo nga ato makita pagtulunan nga gitudlo diri sa Biblia. Every time maghimo tag maayo na ay Dios ka nagtan-aw. Og ang mahitabo nini, either mahimuot ang Dios o dili malipay ang Dios. Maura na diha. Unya, atong padayonon. Og karon, nagpadayon ng anghel, magsugo kag mga tao ngadto sa Hope,
og ipadala nganhi ang usa ka Simon nga ginganlag Pedro. Sa iyang pagampo nakita ni Cornelio kining anghel. Ug unya miingon ang anghel, Cornelio, unsa man senyor? Ingon ang anghel, ang imong pagampo ug ang imong mga halad misulbong sa langit ug nahimong handumanan sa Dios. Busa pasugui kuhaa kining ginganlan og Simon nga mao si Pedro panhaa sa inyong balay. Sa ato pa adunay sugo ang manulunda nga kuhaon ni Cornelio o ipakuha kini si Simon Pedro nga usa sa mga apostoles ni Kristo. Ogo niya pangutana, nganuman nga ipakuha si Simon ug ipadala ngadto kang Pedro, unsa ang ngadto kang Cornelio, unsa man diay ang tuyo sa Dios nga kinahanglan magyud si Pedro muadto didto sa ilang panimalay. Atong tanawon kapitulo 11 bersikulo 14 ni ara ang kamatuoran nga gusto nako nga gusto sa Dios nga atong mahibawan. Bersikulo 14 kapitulo 11. Siya adunay mga pulong nga sulti kanimo nga pinaagi niini maluwas ikaw og ang imong tibuok panimalay. Wow! Akong tanaw mura kinig very shocking statement. Ha? Kurat kayo ning istorya ha? Nga naman? Unsa di ay? Si Cornelio sa iyang pagkamasimbahon, sa iyang pagkamahinatagon, sa iyang pagkamainampuon, sa iyang pagkamahinadlukon sa Dios, wala di ay maluwas. Dili di ay makaluwas ang iyang mga maayong binuhatan. Nga naman? Nganong ipakuha si Simon aron padtuon sa ilang balay? Ingon ang mandulunda, kay siya adunay isulti kanimo nga pinaagi niini maluwas ikaw. Huy, ni ara di ay sa ato pa si Cornelio, bisan pa sa iyang pagkamainampuon, bisan pa sa iyang pagkamasimbahon, bisan pa sa iyang pagkamahinatagon ug pagkamainampuon, wala di ay maluwas si Cornelio. Sa ato pa mga igsuon, kung namatay si Cornelio nga wa pa moabot si Pedro, ug wa pa siya makadungog sa mensahe unya nga dal-o ni Pedro, mamatay si Cornelio nga muadtog impierno kay wala di ay siya maluwas. Kung mamatay siya sa urom, nga anang gabi matulog ya di na makabangon, di na bangkamata, pagkabuntang di ditsong kamatay, pagkasayang sa mga binuhatan nga maayo ni Cornelio, ang iyang pagkamasimbahon, ang iyang pagkamahinatagon, pagkamahinampuon, ang iyang pagkamahadlukon sa Dios kay di ay wala siya maluwas. Mao'y tuyo nga panhaon diha si Pedro nga magwawali aron magsulti kaniya sa mensahe nga maoy makaluwas kaniya. So mga igsuon ato na karong natun-an, sumala sa gisulti sa Biblia ang iyang mga pulong nga ang atong pagka-relihiyoso, ang atong pagkamaayong tao, dili garantiya nga kita makasulod sa gingharian sa langit. Dili gidi ay. Mao nga kining programa atong gimugna aron magbadlong nato. Kay daghan ka nato adunay false hope, adunay dili mao nga paglaom. Kay daghan gyud ang nagtuo nga siya maluwas tungod sa iyang pagkamayong tao. Adunay usa ka panahon nga nagwali ako, human kog wali diha ang mayor sa lungsod niya, siya biduol kanako. Ingon siya, Pastor, before I became a mayor, I am an agriculturist. I have helped so many farmers being an agriculturist. And now that I have became a mayor of the town, I have done so much good things to many people. Ingon siya ro po ng Diyos sa ogdi gyud ko pasudlon sa langit. Mga igsoon mo sulti ako, minilyon ang mga tao nga nakabato ni ining maong paglaom, nagatindog ni ining maong paglaom nga sa ilang pagkamaayong tao, sa ilang pagkarelihiyoso, pagkamasimbahon, buutan, mahinatagon, mainampuon, may garantiya na ang ilang kaluwasan. No sir, no ma'am. Dili kini mao'y gitudlo sa iyang mga pulong kung atong pasultihon ang balaang kasulatan. Pangutana, unsa may mensahe nga gidala ni Pedro ngadto kang Cornelio aron nga pinaagi nini maluwas siya? Yara, tanawon na to.
kapitulo 10 sa mga buhat, versikulo 42, nag-ingon diri, og siya misugo kanamo. Si Pedro nagbungat na sa iyang baba, miabot na si Cornelio dito sa ilang panimalay. O si Pedro dito sa ilang panimalay ni Cornelio. Unya atong mabasa nga sa dihang miabot si Pedro, kapitulo 10, 25-26, si Cornelio miluhod, mihapa sa tiila ni Pedro o misimba kaniya. Apan ingon si Pedro, tindog, ayaw ka na buhata. Ako tao usab nga samara kanimo. Sa ato pa si Pedro nga magwawali, wala gyud mo dawat nga simbahon, ludhan, ampuan sa mga tao kay siya tao lang sama kanimog sama kanako. Sulugon lang hinuon siya sa Dios. Ug unya nagsulti na, misugod na pagbungat si Pedro sa iyang mensahe ngadto kang Cornelio. O kinsa iyang giwali. Kung imong tun-an ka ng kapitulo 10 hangtod mahuman, unya niara ang iyang giwali. Og siya, matud ni Pedro, nagpadayon sa pagwali. Og siya, si Kristo, nagsugo kanamo sa pagwali ngadto sa katawhan. Asa man ni mabasa nga gisugo silang mga apostolis, mga disipulo ni Kristo nga manglakaw aron magwali. Marcos kapitulo 16, 15 ug 16, miingon si Kristo human siya mabanhaw, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, iwali ang maayong balita, ang mutuo magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo silutan laglagon sa Dios. Mao na ning ingon si Pedro, siya si Kristo Jesus nagsugo kanamo sa pagwali ngadto sa katawhan og sa pagpamatuod nga siya mao ang gitudlo sa Dios aron sa paghukom sa mga buhi og sa mga patay. Mao ang giwali ni Pedro. Mao nang giwali ni Pedro, si Kristo. Si Kristo ang among giwali ngadto sa katawhan nga nagpamatuog nga siya ang gipadala sa Amahan aron mahimong maghuhukom sa mga tao, sa mga tao buhi ug sa mga patay. Kunya nagpadayon sa 43. Kaniya mahitungod kang Kristo, kaniya ang tanang mga propeta ng himatuod nga ang tanang magatuo kaniya magadawat sa kapasayloan sa mga sala pinaagi sa yangalan. Sa ato pa mga igsoon, atong nahibawan, klaro kayo sa atong nabasa, sa atong matun-an dinhi sa kinabuhi ni Cornelio ug sa giwali ni Pedro nga ang iyang mensahe dili relihiyon. Wala gyud magbungat si Pedro nga kining among pundok, kining among iglesia mauni ang makaluwas, mauni ang ikinanglan nimo Cornelio. Wa gyud magwali si Pedro ngadto kang Cornelio, ang pagtuman sa napulo ka sugo kinahanglan gyud imong buhaton. Unya labi na ginang ikaapat nga sugo, bantay balaan ang adlaw igpapahulay. Wa gyud na iwali ni Pedro ngadto kang Cornelio. Pagkadaghang magwawali karon, nag-usik sa ilang panahon, paminaw ang ilang mga programa, sige walig kasuguan, sige wali anang pagkaon nga gidili. Si Pedro lahi, ang tinuod na magwawali, iyang giwali ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Nga maoy gipadala sa Amahan nga mahimong atong maluluwas og nagsulti dinhi nga ang tanang tao nga mutuo kaniya makadawat sa kapasayloan sa iyang mga sala. Sa ato pa diay ang pagbuhat og maayo ni Cornelio, wala mapasaylo ang iyang mga sala. Mapasaylo lang ang iyang mga sala sa dihang siya makanungog sa mensahe mahitungod ni Kristo. Siya mutuo og mudawat niini nga mensahe. Mao'y hinungdan mga igsoon nga diya sa mga buhat 16:31 katong pangutana mga senyores, pangutana sa katong gwardya sa prisuhan ngadto kang Pablo o kang Silas, unsay buhaton ako mga senyores aron ako maluwas. Ang versikulo 31 mao ang saktong tubag ni Pedro og ni Silas ngadto niadtong Philippian jailer, ug ang tubag nag-ingon ug kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka ikaw ug ang imong panimalay. Ginoo ko, mao gyud ni ang saktong tubag. This is the right answer of that right question. What must I do in order to be saved? Mga igsoon,
Hinaot nga ikaw nga magwabali, makakaton ka ni ining pagtulunan nga atong nadiskubrihan karon sumala sa gisulti si Biblia. Ayaw usiki ang imong panahon pagwali sa imong relihiyon. Ayaw usiki ang imong panahon pagwali sa mga kasuguan nga bisan pang mga Hudiyo nga gihatagan wa gyud makatuman. Kay kun kasuguan ang imong basihan sa imong kaluwasan, wa gyud makaadto og langit tungod kay walay usang hingpit nga makatuman sa hingpit nga kasuguan. Hinumdumi kini. Mao hinungdan nga si Kristo ni anhi aron tumanon ang kasuguan, aron pinaagi sa kamatayon. He is a perfect Savior. Kay siya ang bugtong nakatuman way sala sa kasuguan, og ang iyang dugo balaan nga dugo kay way mansa sa sala, og ang tanang mutuo kaniya gikan sa imong paglapas sa mga kasuguan, mapasaylo ang imong mga sala. Maunay giwali ni Pedro ngadto kang Cornelio. Maunay giwali sa mga Christian and Missionary Alliance. Maunay giwali sa mga evangelists nga kauban ako. Maunay giwali sa mga evangelical churches, evangelical preachers. Oh, daghan kayo kami dili, kami gamay nga magwawali. Lahi-lahi ang among pundok nga gipasilungan apan usara ang among mensahe. That's why we are called evangelical preachers. Nga naman, we believe in the evangel. Nagtuo kami sa maayong balita. Nagtuo kami sa mensahe nga makaluwas nga mao lamang si Ginoong Hesus. Mong ang saktong tubag, unsay buhaton aron maluwas? Ang tubag, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka. Natong tanawon, unsay nitabo kang Cornelio? Sa diyan yung nadungog kini. Tanawa ha? Sa diyan nadungog kini ni Cornelio, mituo siya, nag-ingon ang Biblia. 10:44, samtang si Pedro nagsulti pa niini, ang Espiritu Santo mikunsad diha sa tanan nga nakadungog sa pulong. Samtang nagwali pa si Pedro, mikunsad ang balaan nga Espiritu diha kanila kang Cornelio nga nakadungog sa iyang mga pulong. Ug unya ang mga kauban ni Pedro nga mga Hudiyo, ug nag-ingon dito, ug ang mga magtutuong may circumcision mga Hudiyo ni nga nanguban kang Pedro na tingala nga ang gasa nga Espiritu Santo gibubo man usab diha sa mga hintil. Kay kini si Cornelio hintil man ni, ug ang iyang mga kauban mao ni mga igsuon nga kining mga Hudiyo ug mga hintil na usa diha sa pagtuo kang Kristo. Wala ni mausa diha sa kasuguan, na usa diha sa kang Kristo nga kaluwasan pinaagi sa pagtuo. O gunya, tag-ingon dire, ngano man kinahanglan magyud nga mukunsa ng espiritu kanila, ilang madawat kining espiritu, ngano man nga kinahanglan gyud madawat ilang espiritu. Taga Episo 4:30 niya na nag-ingon, ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios, ni kinsa gikatimrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Sa dihang ang tao di ay makasasala, muduol kang Kristo, matubos siya sa iyang mga sala. Ang igasa sa Dios nga imong madawat, mao ang balaan nga Espiritu Santo nga mopuyo sa imong kinabuhi. Min ka pastor, nganong kinahanglan gyud nga ang Espiritu mopuyo sa among kinabuhi, sa among kasing-kasing. Taga Episo 1:13, pinaagi kaniya kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita. Mao ni, matuod nga pulong, kadaghang mga maayong balita ron nga dili tinuod ang mga pulong. O matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sa nanagpanuo na kamo, gikatimrihan kamo nga ang gitimri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Tuana ang timbre di ay sa mga Kristohanon, Hudiyo ug Hintil nga mudawat sa mensahe sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Nag-ingon ito, ang iyang timbre balaan nga Espiritu Santo. Uy, naay mga magwawali karon nga ang gitimbre kuno ang ilang timbre, ang ilang silyo sa ilang kaluwasan mao ang ikaapat nga sugo, ang pagbantay, pagbalaan sa adlawng ipapahulay. Exodus 31 versikulo 13, kanang maong timbre, maong mga maong mga ilhanan lamang kana sa mga Hudiyo ug kang Jehova nga Dios. That is a sign between them, the Jewish people, and Jehovah God. Pero ang mga taong mutuo sa maayong balita kang Kristo, Hudiyo man siya og mga Hintil, ang gitimbre kanimo, ang timbre nimo ug nako, mao ang balaan nga espiritu. Mao nga siya nagsulti pa
nagsulti pa si Pedro, mikunsad na kanila ang balang espiritu, meaning gitimbrihan na sila sa balang espiritu, kay sila iya na ni Kristo. Paminawan ng giingon diha sa Roma 8:9. Wala ka mo diha sa unod kung dili sa espiritu. Kung tinuod man nga ang Espiritu Santo nagpuyo diha sa sulod ninyo, ang wala magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung wala ka matimbrihi sa Espiritu, kay wala ka mutuos mayong balita, wala ka matubos ang imong timbre katong adlaw nga pagbantay sa adlaw ipapahulay, dili ka iya ni Kristo. Ang iya ni Kristo kadto lamang timbrihan sa balaang espiritu, dili adlaw ipapahulay ang gitimbre. Mao kana kung Biblia ang atong pasultihon. Mao kana ang tinuod. So karong hapon mga igsuon, ato nang nasayran klaro kayong gitudlo sa balaang kasulatan ang gisulti sa Biblia nga ang tao bisan may relihiyon pero magbuhat og sala, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Motong wali nato kagahapon. Karon usab, bisan pa ikaw relihiyoso, buutan, daghang mga buhat nga maayo, gani ang imong mga buhat nga maayo misulbong didto sa langit, pero dili makaluwas kanimo ang maayong buhat. Ang makaluwas kanimo mao ra gyud ang imong pagtuo sa maayong balita nga si Kristo sa tanang mutuo kaniya mohatag og kapasayloan sa ilang mga kasalanan ug timbrihan sa balaang espiritu nga mao'y timbre sa pagtubos kanimo ug kanako. Karong hapon mangutan ako, natubos na ba ikaw sa imong kasalanan tungod sa imong pagdango, pagtuo kang Kristo? Tinimrihan ka na sa balang espiritu. Kung wala pa, imong nahibawan karon na dungog nimo kini maong mensahe, wa pay siguro ang imong kahimtang, moampo ako kining ampo sa makasasala, mubo nga pagampo. Mao ni ang atong pagampo, piyong ang imong mga mata, iduko ang imong ulo. Mangayo ta karon sa Ginoo nga karong adlaw matimrihan ikaw sa balang espiritu ug madawat nimo ang kaluwasan ug kapasayloan sa imong mga kasalanan diha sa pagtuo sa maayong balita nga si Kristo maura makaluwas kanimo. Ampo na kita. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw sa akong kinabuhi. Salamat nga sa imong kamatayon sa krus, sa pag-ula sa imong balaang dugo. Mapasaylo ako, mahugasan ako sa akong mga kasalanan. Pasaylo ako, Ginoo, sa tanan kong kasalanan. Unya, dawaton ko ikaw sa akong kinabuhi. Sumulod ka sa akong kasing-kasing ug kinabuhi. Nga ako nang manluluwas, ako nang manunubos, ug ako nang Ginoo. Itugyan ko kanimo ang akong kinabuhi. Musunod na ako kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsuunan, daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat. Nining atong programa karong hapon, hinaot ka kining kamatuoran nga gisulti sa Biblia. Mutuhop sa imong kasing-kasing, makabaton ikaw og paglaom sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Salig kang Hesus. Maura ning tinuod. Sumpayan na to ni. Padayon na to pagdiskubre kining niya sa balaang kasulatan. Pasultihon na to ang Biblia. Pinaagi ni ini, bulahan ang tao nga magasusi, magatuog, magatuman sa iyang mga pulong. Kay maangko niya ang kinabuhing walay katapusan. God bless you. Amen.